Manual nga pag-cross out o pagtangtang sa pangan sa pipila ka mga botante gihimo sa buhatan sa COMELEC karong panahona agi og pagpangandam alang sa eleksyon karong Mayo. Ang report ni Nico Sereno. Oktubre pa sa miaging tuig na finalize sa COMELEC ang list of voters sa umaabot nga eleksyon. Apan matud nila may mga matangtang pa sa listahan. Sama pananglit sa mga suwat gikan sa ubang mga COMELEC offices sa pag-transfer sa botante sa laing lugar. Naka-finalize naman ta sa list of voters October pa. Yan, nadawat na to ang ilahang letter kay post office, manggod no? So medyo nilangan. Maabot na to December, January. So what we do, since na ang list of voters, ato na lang manually cross out from the listahan. Para on election day, they can still see the name but they can no longer vote. Laing gipang cross out karon sa COMELEC sa listahan ang mga botante nga namatay na. Nakadawat sila sa listahan gikan sa local civil registrar nga na-record sa Mandaue. Ang mga namatay sa lain nga LGU wala hinuon na tala. Naamo koy uban mo ingon nga ang listahan o kana ang patay na apalagi sa lista. Probably because this person died outside Mandaue City. So let's say namatay siya sa Cebu City, ganyan siya sa Chongwa, Cebu City, no? So ang iyahang fact of death to gi-report sa LCR Cebu City. So ang amo ang listahan gikan raman sa LCR Mandaue. Hinunmatod ni Guhilde sa mga patay na nga naa sa listahan, hingpit ra silang matangtang sa voters list human sa duha ka eleksyon nga wala na makabotar. Mamahimusab nga mo report ang pamilya, mupahibaw nga namatay ang kabanay. Samtang ni simanaha atol sa period sa manual cross-out sa mga botante, transferees, deceased ug double registrations, muabot sa 200 ka mga pangan ang gitangtang sa COMELEC Mandaue sa ilang listahan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.